Lord Sage Sadi TV. Hello guys! Anhin na punta sa kusina ni Mami Ebs. Ang atong lutoon karon mao ang puto balanghoy nga inato. Tara na, atong andamon ang mga kinahanglanon. Mao kini ang atong kinahanglanon sa pagluto. Kinudkod nga balanghoy. Kinudkod nga lubi. Asukar. Dahon sa saging. Nga atong pormahon susama ni ini. Steamer. Ato kining butangan sa atong giporma nga dahon sa saging. Human maandam ang mga kinahanglanon, ato nang itakang ang atong lutuan. Samtang magpaabot ta nga mabukal kini, ato nang i-mix ang mga sagol. Cassava, sugar, o lubi. Ato kining i-mix pag-ayo. Hingpit nang na-mix ang mga sagol. Karon atong balikan ang atong steamer kung nibukal na ba. Mao ni akong steamer, rice cooker nga daan. Sa atong pagluto og inato, bisan unsa basta kay maluto. Murag ni bukal na gyud ang atong tubig. O bukal na gyud siya. Ato nang ilunod ang atong cassava. Atong pormahon. Ug atong takuban. Huwaton hangtod maluto. Nialis nga na pag-ayo. Sa pipila na lang ka minuto, makakaon na tagputo. Human sa 8 ka minuto, ato nang tanawon ang atong puto. Oh, tsyarang! Naluto na. Karon tilawan ta. Sarap. Ikaw, gusto ka ba nga magluto-luto og inato? Suway na.
O kini ang atong naluto. Karon ari na punta sa sunod. Karon ready na ang atong ikaduha. Maghuwat na pud ta og lain nga 8 ka minuto. Aron maluto ang atong ikaduhang puto balanghoy nga inato. Lami kaayo. Hato siyang pormahon. Ayaw ka kabalaka kung wala kay kulon. Kay sa rice cooker, pwede nimong lutoon. Ug ato siyang takuban. Human sa 8 ka minuto, ato nang balikon ang atong puto. Wow! Luto na gyud siya. Karon tilawan ta. Ang puto nga inato. Tarang! Wow! Dali mga una ta, tilawi ang akong niluto. Puto nga inato. Wow. Lamig gid siya. Perfect.